nalipay jud dako nga sampayan pa ni Governor kay sayo na ang pag-agi kay lisod jud ko ayo sir basta mag-ulan. Mao kini ang kasamtangang kahimtang sa ubang kadalanan padung sa bukid sa lungsod sa Argao. Giaspalto kini pila na katuig ang milabay sa panahon pa sa unang tulo ka termino ni Gobernador Gwen Garcia sa Kapitolyo. Apan wala kini maatiman dihang nawala si Garcia sa Kapitolyo. Samtang ang ubang bahin sa kadalanan, ingon ani na ang hitsura, simentado, hapsay ug luag pagayod daw usa ka highway. Mas hanoy nga paghakot sa mga utanon, lagot mon nga bag-ong naani, baboy o baka nga ibaligya sa lungsod, ug uban pa nga mga kuha sa mga mag-uuma sa mga bukirang barangay sa lungsod sa Argao. Mas malikaya na usab ang disgrasya sa pag-deliver, ilabi na kun habal-habal lang. Mao kini ang gilantaw sa mga mulupyo sa mga bukirang barangay sa Argao. Karon nga nakita na nila ang bag-ong gisemento nga kadalanan didto ug luag pagayod. Usa ka adlaw gayud ang gigahin ni Gobernador Gwendolyn Garcia aron subhan ang mga tagsa ka kilometro nga nasemento na nga kadalanan sa mga barangay didto. O gipasugda na usab niya ang Phase 2 aron mahurot na pagpasemento ang kadalanan sa bukid ug magsumpay-sumpay na kini sa mga silingang barangay. Mukabat og 258 milyones pesos ang kinatibuk-an nga kantidad sa mga road concreting projects nga gibubo sa Kapitolyo ngadto sa Argao. Ang total na to karon kabat ni siya og 258 milyon ato na provincial fund ta siya. Kana siya mao ginay pag igo sa kinapusuran sa solusyon sa kalambuan. Kadalanan aron ang programa sa mga mag-uuma mapasayon o mapahapsay ang ilahang pagpadahilo sa ilahang mga produkto o ang pagpasaka sa mga panginahanglan sa uma. Gisubhan sa maong adlaw mao ang 61.5 milyones pesos nga Montpelier Balaas Road Section ug ang Usmad Kansuhi Road Section nga nagkantidad og 11.9 milyones pesos. Samtang sugda na usab ang pagtrabaho sa 1.9 kilometros nga Bae Montpelier Road Section nga nagkantidad og 26.4 milyones pesos. 41.4 milyones pesos nga Montpelier Balaas Vegetable Highway. 39.8 milyones pesos nga Poblasyon Cambanua Homegao Road Section, 27.1 milyones pesos nga Talaga Lapay Road Section ug Kandabong Hampang Road Section nga nagkantidad og 39.8 milyones pesos. Sa iyang pamulong gipasalig gayud ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga iyang gitinguha nga maalibyuhan ug mas maarang-arang ang kinabuhi sa mga Argawanon, ilabi na kadtong anaa sa bukid, aron ilang mabati ang pagkaadunahan sa probinsya sa Sugbo. Ang hinaot ko nga niining atong mga paningkamot, inyo gyung matagamtaman nga tinuod gyud ay nga ang probinsya sa Sugbo maoy labing adunahan nga probinsya sa tibuok Pilipinas. Garbo na nato apan sa pagkakaron dili pa ko ana magpasigarbo. Unya na ko magpasigarbo kung napaabot na nato sa kadaghanan sa mga Suboano na ang atong mga paningkamot nga mapaarang-arang ang inyong kinabuhi. Ang maong mga proyekto gikalipay gayud sa mga lumulupyo sa Argao kay gawas nga mas mapadali ang ilang pagbiyahe, makalikay na sab sila sa disgrasya. Hulo is salamat jud kaayo na lang paglaing kaayuhan. Salamat jud kaayo Gob sa imong kaayo ang gihatag nimo. Dili kay kami diri sa Argao sa tibuok pa gyud whole Cebu. Dako kayo gikahatag nga kaayuhan nato among proyekto gihatag ni Governor Gwen. Siguradong maghatag kini kalambuan sa mga silingang barangay diri sa Montpelier ug ang atong silingang lungsod diri sa Sibunga. So kini nagpakita sa gugma sa atong gobernador, dili lang sa Argao, kung dili sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Ug ako isip membro sa Junta Provincial, karon pa ko nakasugat og tao nga grabe kasinsiro, grabe ang iyang gugma sa pagpangalagad. Gawas sa mga road concreting projects, mipasalig usab si Gobernador Gwen Garcia og 30 milyones pesos alang sa pagtrabaho sa likod nga bahin sa Argao District Hospital. Uban ni John Fredson Granada, kini si Paula Mendoza, alang sa balita sa Sugbo.